Misalang na sa cross-examination sa defense team ang testigo sa prosekusyon nga si National Bureau of Investigation kan NBI witness John Mark Calilung. Atol sa pag-atubang niini kagahapon, siya gipangutana ni Senator Judge Alan Peter Cayetano kung nalakip ba sa investigasyon sa NBI nga kondisyonal ang gihimong pagpanghulga ni Vice President Sara Duterte. Atong paminahon ang tingog ni Senator Alan Cayetano. So how did you characterize that? It wasn't a conditional in your mind because may kinausap na? Even with or without, sir, it's still considered a threat as long as the person... I have no doubt there. I'm just asking, is it a conditional threat? Based on our affidavit, sir, I believe it's conditional, which... Based on your affidavit? But your initial assessment, yung personal mo as an investigator, this is an investigation of the whole NBI, but yung personal mo? The threat is absolute, sir. Lakip sab sa gisuta ang video kapin sa dakapin duha ka oras nga video sa live ni VP Sara ni adtong November 23, 2024. Diin migawas ang video ni Attorney Zulaika Lopez, ang Chief of Staff sa Office of the Vice President. Human kini gi-cite in contempt sa House Justice Committee atol sa hearing sa confidential funds sa OVP. Diin kini gisuta nga maoy posibleng rason nga sa giingong pagbuhi og pamahayag sa bise batok kang Pbbm, First Lady Liza Marcos ug kanhi House Speaker Martin Romualdez. Samtang giklaro sab sa NBI witness nga walay formal nga may reklamo ang nahisgutan. Apan sila dunay mandato nga mag-imbestigar bisan og walay formal nga complaint.